Mga kapusong Bisaya, adunay mga mulupyo na usab sa sitio Molave sa Barangay Tabunok, Dakbayan sa Talisay ang midangop sa Balitang Bisdak aron ireklamo ang duha ka tuig na nga pagbanaw sa tubig sa ilang dapit. Sa ilang mensahe sa Balitang Bisdak, nabalaka sila nga mga sakit tungod kay duha ka tuig na nilang nasinati ang pagbanaw sa tubig. Lanag na usab ug nanimaho na ang napundo nga tubig. Gisa muna na hinuon ni Talisay City Mayor Samsam Gulyas ang City Attorney's Office sa pagsusi sa reklamo sa mga mulupyo sa usa ka subdivision nga nahimutang sa Molave, Tabunok. Gipasabot ni City Attorney Giovanni Susosco nga gipatawag na nila ang developer sa subdivision. Nakaduso na usab siya og plano isip tubag sa mga mulupyo sa gibahaan nga subdivision. Sa dili madugay, gipasalig ni Susosco nga mahataga na og kasulbaran ang nasinating suliran sa mga taga Molave, Tabunok. Approval sa katong recommendation sa engineer, sa among engineering team, na-approve na silang board. So most likely, makorrected na siya.